Maayong adlaw. Nagkahiusa ang mga ahensya sa gobyerno aron nga masigurong maplastar ang pag-abli sa school year 2025 to 2026 dinhi sa Davao Region karong adlaw. Atul sa convergence meeting nga gipangunahan sa Department of Education Regional Office 11, gipasalig sa Davao City Transport and Traffic Management Office kon City TMO nga butangan og mga personahe ang matag intersection nga duol sa mga tulungaan kauban ng mga barangay tanod. Nag-inspeksyon na sabang Bureau of Fire Protection kon BFP sa mga kable sa kuryente sa mga eskwelahan aron nga masiguro nga dili daan o overloaded ang mga wirings ug ana sa kapin 1,500 ka mga personahe sabang gideploy sa Police Regional Office kon PRO 11 sa mga eskwelahan, airport, seaport, terminal, mall ug uban pang mga lugar nga dunay daghang tao. Gilantaw nga mosaka sa 1.45 milyon ang ihap sa mga estudyante nga magpa-enroll. Sa kasamtangang school year, lakip dinhi ang kapin 400,000 ka estudyante sa Davao City nga nag-eskwela sa kapin 1,800 ka mga pampublikong tulungaan sa syudad. Patayang 80 anyos nga individual human kini nabanggaan sa motor sa Purok 8 Upper Piedad, Barangay Bato, Toril, Davao City netong Hunyo 11 ning tuiga. Gilang biktima nga si Glaceria Espanyol Inaw. Samtang ang nakabanggang motorcycle rider usa ka 14 anyos nga minor de edad sa nga taga Barangay Bayabas, Toril, Davao City. Sumala sa kapulisan, patabok ang biktima sa pedestrian lane apan kalit na lamang kining gibanggaan sa motor. Tungod sa kakusog sa impact, nalabay ang biktima sa dalan ug naangol. Gidala pa kini sa Southern Philippines Medical Center apan gideklara na nga patay sa niatimang doktor samtang gitugya na sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO ang nakabangga nga minor de edad. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.